Usa ka barangay Kagawad sa Cagayan de Oro City ug laing kaubanan niini ang nadakpan human matud pa na maligya ug armas. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Usa ka buy-bust operation ang gikasa sa mga personahe sa Police Station 9 Nazaret pasado alas 4 sa hapon adlawng Sabado. Ang target, usa ka barangay Kagawad sa barangay 3 sa Cagayan de Oro City. Sumala sa hepe sa Police Station 9 nga namaligya og dili dokumentadong armas ang maong barangay official. Isa ka 45 ang maong ibaligya sa suspitsado, tapos balor kini og 20,000. Bisay ang voluntary nga pag-istorya, pag-meet na mo, ang yang giingon yun nga nasa problema nga sa kwarta kay kuno na involved siya o bipolar, yan nasa bayronon. So man ay base sa iyang istorya. Gawas sa armas, na-recover sab sa kapulisan ang usa ka magazine ug 7 ka mga bala gikan sa maong barangay Kagawad. Lakip sab sa nadakpan ang nagsilbing middleman sa maong transaksyon nga kaila lang sab sa maong opisyal. Ginasubayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug kuha ang kabahin sa mga dinakpan. Posibleng mag-atubang ang duha og kasong paglapas sa RA 10591 o illegal possession of firearms o violation sa Omnibus Election Code tungod sa gun ban. Belong sa principal by indispensable cooperation, kay kung wala siya dili mahitabo ang mga transaction kasi siya may ang nagtulay. So ang isa si Kagawad consider gid siya nga principal by direct kuan kay siya ginagbaligya. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.